guys, good morning jud tanan. Karong adlaw is sana to adlaw August 16 na siguro karon. Unja ka, bantay mo guys agang likod guys is bukid, di ba? Kita mo lami ka jud view dinhi. Di adi ta karon guys sa Kasamiling Progreso Alicia Bohol. Kasi taga Kasamiling diha, hello ninjong tanan. Unja ang plano ron guys, manaka na naman tagmuto kay na may lami ka jud view dinhi. Kay lami man ka jud view kani mga mutuhan na ni guys, manaka mo na lami jud ka jud view injo makitaan kay lami man gadto view ning Bohol. So man na mong kabasakan guys, o di ba? O di ba kani guys, pag kani mga bagong tanong mo ni kamuan ja. So man na kato agianan guys padung sa ato ang asak ang moto. Katong ato asak ang moto guys, ang location na to is Lumbay Progreso. Sitio Lumbay na tong dapita guys. So man din view guys sa Kasamiling, sitio Kasamiling guys, lami pagkadyo ilang view din kay kamuthan. Ja kabaskan bito guys, lami pagkadyo kay green si ja. Purma guys. Ayun, puro ba guys, bit-bit og kaldero sa pagmuto, tsa, kudawa, agay. Lami ni si guys, kaya umusa ka mo, ma-exercise ka dyan yung tiil, kaya idaras ka. Tukaroon ka dyan si guys, ano na at lawan dyan. Muusa ka ta dari. Hangat naman, ang nabagay kus-ubos. Hangat. Oh, lami ka guys no, green si ja. So, tungasad pa guys adto pa dito sa kinaibabuan. Kay adto gadid ag lami ka view. Dir ka tungason. Ag moto dani. Dira ka puja magsaka daning moto eh. Hangat ka dyan, pero okay ra ka ma-exercise mo yung tiil. Dami ka dyan view guys, oh. Sumonin siya guys. Pero wapa dyan tayo kinatumdyan. Hangat ka dyan eh. Wapa tayo kinatumdyan guys. Adto may kinatumdyan to, adto. Hala, wow! Hala, lami ka dyan view ni dyan, guys. Dari dapita, morag desierto. Hala, lami ka adyo. Dyan mo arhipog ka. Kita ni mag-view sa Alicia. Wow, kanindot. Buntag pa dyan, guys. Okay, nagabon-gabon pa si dyan. Hala, dyan lami. Mga dyan, guys. Asa. Ato pa dyan ta. Musuri pa ta. Hala, wow, nice. Sige ka injong mo to, dani mga Tagalumbay, char. Hala. Ang view ha, mga jud. Sorry pa ta. Hala guys, dyan laming ang mga judani. Bisag hangat, worth it, jud kaadyo gimuhang kakapoy mo sa kagmuto kay nakita jud kag laming mata. Aw, laming mata. Kanang laming view sa mata. Naar, laming akadyo. Haway sa to daris na ibato. Dari. Boy, sa tadari. Hala guys, arninduta mga jigview din hi guys. Hala ka ni guys, si Hakay na-locate din na ni siya Kasamiling guys. Located na ni sa Sitio Lumbay. Oh, kisi taga Lumbay dahilon dyan tanan. Hala, lami ang mga jud. Wow, dari da ko na dapit. Dari bato oh. Dari sa may bato. Hinay naman guys, magtungtong-tungtong mukha kay idarang ko ana danhi. Karon ay habog bitaw si ja. Hala, wow, lami di siya ka dun ah. Kani mo ni Liguya nagbaka nila kuan sa akong tita kani. Mo ni si ja, green di siya ka duo. Hala, wow, lami. Kato guys, tunggo na ato ng laagan puhon, ato ng blagan puhon ng tunggo da. Katong na ay awajan. So kato awajan na siya guys. Kani siya guys, ganahan ko daning view kay murag desierto tanawan ning jo. Color brown si Jano. Naar lami ka adjo, hala wow. Dagdari dapit mao ni ning sidlak ang ato ang haring araw chay. Naa gabon-gabon pa siya guys kay bag-o pa ming bago pa kuning mata. Lami ka adjo guys. So, worth it ka dyan yung kakapoy guys. Musa ka daning mga mutuha kay idzaran lami agad yung view. So, tanawan ninyo guys.
di ba lami kaadyo. So kita man kadyo sa ang background guys nga nindot kaadyo ag pan karana ay hang ag mga kamuthan dari so tanawa na jar ninduta. So sa mga gusto mula ag ay guys, visit lang mo dani guys sa Alicia Bohol. Kay dinis Alicia daghan jud kay makita ang laming view da kabungturan kay lami vitamins bagay dira sa mata ng kabungturan nga injo makit-an tanaw wala man injo. Pero mas nindot gud kamo gud mo anhi kay nindot jud ning view danhi o personal jud nimo siya makita. Kay na ijara lami agad jud ag view dinhi guys.